magwali dito ko. So paingon mi sa Cagayan, so I take this opportunity no nga maka-share sa words of God. Kay gusto po na ko mahibawan nga masayod po mo unsa ka maayo ang Ginoo sa ato mga kinabuhi. Mga igsoon, ang tao dili mabuhi sa pan lamang. Nanginahanglan kitag tulong sa Dios nga maoy mo buhi usab sa atong espirituhanon nga kalanon. Amen ba? Doa ba mo mga igsoon? Nga dili lang ta mabuhi sa pan lamang. Murag wa na tingog ba? Amen. Ang tao dili mabuhi sa pan lamang. So kay ngano dili mabuhi sa pan lamang mga igsoon. Kinahanglan kitag pulong sa Ginoo mga igsoon. So mauna mga igsoon nga if I have the opportunity nga mag-share sa words of God, mag-share gyud ko. So ako di ay si Mariel Posada, kauban sa akong bana nga si Juan Carlos Posada, isa ka Espanyol, pero recently sa US ni siya. So isa po siya ka preacher, ako po isa ka evangelist. Mga igsoon, nasayod ko nga gikapoy mo, nasayod ko nga katulungan mo, pero ang words of God dili kini tanan nga higayon inyong madunggan. Amen. Walay dili tanan nga mga preacher o mga evangelist magpabagaog naong nga magsangyaw sa pulong sa Dios. Amen. Dili tanan. Daghan ang uban nakabalo pagwali, daghan ang uban naka-encounter unsa ka maayo ang Ginoo sa ilang kinabuhi, pero wala sila'y katakos, wala sila'y kaisog nga magsangyaw sa pulong sa Dios. Amen.